Asam ka, be? Asam ka? Aton bibigyan. Naman ka mag-imim. Bye-bye. Hmm. Bye-bye. Aton bibigyan. Aton bibigyan. Anak naman bibigyan. Nagunsa ka, Baby Gia? Ha? Nagtanong. Nagtanom ka? Kung sa'yo mong gitanom? Mani? Kung sa man ang mani, ha? Ha? Kung saan na imong gitanom? Mani. Mani bibigyan na mani. Ikas. Bibigyan.